Pinala sa sing-sing. Oh, ano yan? Ikaw din tagang kwenta. Kadungog ba ako sa mga balita diri nga nag-iring-iring sad ka anang Adel. Unsa? Seryoso na imo to eh. Oo, kapoy. Kasi miss mama at papa. Lain. Si Adel lagi, si Adel! Si Adel lagi di ay! Si Adel lagi di ay! Pilimon! Tabagan to. Tabagan. Nga naman kayo. Punta ko dugan. Si tabahan na ta ka. Tabagin ko. Ang tabahan di ka! Maglagot ko pilimon kung makatubog ko din nga ni Ugeng! Nila Ha? yan, nila Ni ka. Ugeng. Ba't yan din mong naong mo ilak yan mo? Okay, labog ay mo naong. Magtarong pilimon kay huot akong dugan. Ha? Tabagin ko. Nga naman mo dugan yan? Huwag mo dugan? Nga kung kasing-kasing murag kumutong basta makadungog ko anang nga ni Ugeng! Nga nang hani anang iyang gikainlaban! Kainahan niya anang iyang gikainlaban. Istorya kang tali yan. Yan. Tabang Tali ka na. Jubil. Pilimon, ang ako dugan. Niyo. Tanawa ng ina. Jubil. Minuot ang iyan kasing-kasing. Murang nagkikumot ang iyan kasing-kasing. Pilimon, tabagin ko! Yan. Pa. Yan. Tabaki ko eh. Ikitabang na doon mga. Ha? Ikitabang na, doon. Jubil, jubil, inahan. Tama! Yan. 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 Hayang mga kaya mo. Asa rin mo anak ko? Ikitabang diyan, kamay doon. Ay! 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 Jubil, jubil, mo inahan. Jubil. Jubil, mo inahan. Jubil. Aray! Aray! Tabagin ko ni mo kung gitaon ko na! Ano ito tinulong mong acting unta? Huwag ka na! Nilataw yun! Yan, problema na niya na. Sabay buhato na to ni Pilimon! Nisibat naman to! Jubil, yung mga artista yan. Habang ikaw na lang maging artista. Saan ako? Ako si... Oh! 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 Bay. Bay. Sorry kayo. Andi ka to paglas. Awa na to ba eh? Abi na ako gusto ka. Paglakaw na ko. Ang biyaan mo nila ako lang usta ba eh? Ano kang sunod? Nakatuog kayo ba eh? Pugal ako eh. Ano ka ba? Huwag kayo nga to doon. Suka ba? Ba't parang ako gabi eh na? Mo ba? Okay. May motor ka dito? Nakatuog lang ko ba eh? Tinubugan ako. Eh, bay. Ano tayo ato ba? Diba, nampig istorya ng mga to, no? Saan man ba eh? Kubang istorya na ko nung paglas. Kaya mo ba kung sa'y istorya na ko paglas mo, eh? Kung sa minhinduman mo sa tanan akong istorya. Bukod ka ba eh? Wala mo kinuluman na to ba eh? Naina to, inuman na to ba eh? Na-blackout mo ba ito? Hubog sa kanya ko po, no? Hubog ka to, ano eh? Kan kita sabihin mo eh. Kadungka na mo to. Ang usa, wag kita murat ang usa. Lagi ba eh? Hindi po na yung ato eh. Uy, ay ba, ikaw eh. Wag yung kailangan ng duman eh. Wala, lagi na ito gani kung sila si mo ng duman ba? Sa usultin mo. Oh, ni ano ba eh? Di ba, nagisgot na itong babae ba eh? Kumara, naka na yung duman? O, kato yung problema, nagbabae na itong gisgutan. Ito pa. Nakasulti po ko na magkinsa to? Wala, lagi ba eh? Kinsam to ba eh? Kadyo ka kinamdom. Daros hobog eh. O, lagi ba eh? Pero lain pa to, lain pa to. Naka-blister ka din. Wala, wala ba eh? Kuyawan, bumisita nga ito eh. Katong paglas na misita ka. Giabog ta ba eh? Kaya mo nagsagot. Pero ato daw ba? Ato ko. Pero gumisita ka ba? Ano naman ba eh? Gumisita ka sa atin. Para makikayo na ka. Kuyawan na Ayun na ito bang eh. nagigugay. Paano na niya ka? Naarba tong singar tong niya nga. Nagkailan na rabat sila. Kung taas mo ka pre. Kuyawan na ito eh. Kuyawan na. Abogon tang uging. Adian lang. Saan ba eh? Pardi kang kuyawan kung abugon ka. Kuyog ko. Ako baka mo. Hindi ko tunay ko ka. Kuya ba eh? Lagi. Hindi ko lutra doon. Nagkauli na biya tao sa mga or ba di migo ani? Hindi ko tunay di. Hindi ko tunay di ba? Oh. Taro Ano, niya. hindi yan lang. Pero kung
Labayan kang pelangganan ni Uging. Ako rin tigsaw. May problema na. Tig-rideron ko na bay. Di lagi. Mas labanan. Ba't ka ako'y isawa ng mga ipalabay ni Uging mo. Siya kung sa pelangganan, kadirog siya kung sa bangko. Lagi. Oh, sige bay. Basta ay lang igot rider ah. Lagi, sugot ka. Oh, sige bay. Ate. Una taon ni Sita ba? Saman. Nakapunggit ba taon? Oh, nakasulti na mo to bay. Nya. Sulti na akong gibate niya pero hindi klaro ba eh. Hindi mo sa ganahan sa na ako pero hindi klaro. Oh, kung nakaingon siya nga naganahan siya nimo, mao na to. Mao na nga karon sugod na pamisita. Oh, sige bay. Ayaw siya ang oras nimo kay nakaingon na ba siya naganahan siya nimo. Oh, naganahan ko kaniya di. Oh, na so same feelings. Ganahan siya. Misita ko rin. Kita ka. Sige bay. Kaya tayo yun. Oo. Ato ta. Sige bay. Kada bang mukuyog ko nimo kana lang murag anino lang ko nimo. Ano man bay? Diba, biya ka na kana silang uging kana ba ilang pamilya kontra ba na. Oh, lagi bay. Then lang anino lang ko nimo. Layo lang ko ba, manigo lang ko maniit. Ikaw di bahala na pero kung magagubot na ako isaw mo, ako rin laban mo. Sige bay, okay ra bay. Ya, ato karon. Tama. Nga daw karon. Karon tayo. Sure ka diya? Tara ato. Tara. Tara diya karon ko diya. Tara. Ano dunggan nga na may atakon? Ah, Unsa tong atak na dunggan? Di kapoy. Ikaw Lain din ang ako. matap. Gap, ikaw rin nabi ako katong tanon. Ay, oo, Gap, ito, Gap. Dami atakon, bro. Dili atak ka ng atak nga magbagay ang nawayon. Atak ka ng kaon ba? Na may birthday sa barkada. Pero, okay, kuyog. Ako na. Malaki kuyog kayo. Bakit tan mga barkada? Dadaan na gramo. Adi sa ko dali kay kaon. Di mo kuyog ano? Adi sa ko dali. Sige man. Bitaw Gap, adto na Gap. Oh, sige. Atak kami. Sige ka para sa makeup. Oh, sige. Ha? Oh, sige, lakaw na mo. Ya, adto na mi. Oh, sige. Pero huwag na yung magputos. Pusta lang. Ha? Arati ka ngap. Balaka. Bitaw, lakaw na mo. Ya, adto na mi. Oh, sige. Sure Sige. ka? Basta ayaw lang pangita gubot. Ya, Kaon man kayo nga tuon. Oh. Oh, sige. ya, adto na mi. Oh, sige. Sure ka? Sige. Ayaw. Ito yung tuon nila. May nag-birthday dito nga dito. Magugikan. Wala may nag-birthday dito. Wala may mga okasyon. Una mo kada ya. Filimon. Oh. Filimon, usa ko man nato ani nun. Pamina sagot. Ay tali ang hotel mahimo si pagitas. Ha? Uy, paminaw sa. Oh. Si Nadet ba? Gitawgan ko niya gahapon. Unya ingon siya, muanhi siya karon. Sino dito nagbitaw gahapon? Gahapon ba gitawgan ko Nadet? Aw gahapon. Gahapon. Karunga tabi yang. Iya mo ga sinalit itaw gahapon. Karon mo yang oy. Ul hasol in taon ko. Uy, Filimon, usa ko man nato ani. Sige magagulit ako puro na house na. Ug mo ani kurus Nadet, unsa ko man ni nato? Iba ko puro lagi mo house. Usa ka man na to bi. Ug mo ari to. Aw. Ug mo ari to. Aw. Utay mahims. So mahims, Utay mahimo ba? usa may ato isulti. Sibog na Ligod ko. Usa may ato isulti kung ari siya. Nay maayo yan. Mangita nam sa tujubin. Ang atong isulti kung abot sinalit din eh. Usan nga itong masulti? Sa gani. Si Jubin. O niya, Nya. usa ko naman na. Manangandam na rapat to sila hang kasal. Mao na gani problema na. Yang. Nya usa ko na to na atong anak di man yun. Ito na dil. Ano lagi bay? Ay, jud nga sayang yung oras mo di ka muyap. Ako na sang giingnan gud bay. Ya. Mga pa may klaro. Mo ba? Adil ba? Ato, dito ari na po, pre. Ara ka bay. Ako na, bay. Sure ka bay? Ara ka dia. Sure lang ito. Okay na, bay. Sige bay, aturo ka bay. Pero tiba-tiba, Bay. una ka mato ba? Basta pag sticker taro, sticker taro. Oh, lagi bay. Anong murag last minute na ba? Pasok mo na bahala na bay. Ato, ay lagsaba. Nakakot kayo. Oh, sige bay. Para kung magkinoon sa kay kung magagubot yan diha, makaripin siya di ko din kung magkawas ito si ni Kakoy, magdato sundang. Oh,
Makadagan ako dayon. Hindi ka pa nalala. Ay, makadagan. Dili na. Maka, depensa ko mo ba? Makadagan rin bro dito ba? Ano ba? Wala. Depensa ko. O sige, bay. Iwan na ako. Ay, nagsapan ako dito. Uy, nagsapan ako dito ba? Lagi, bay. Hi, Adel. Uy, Andoy! Tira. Mas magpapa niyo? Wala na ba si mama papa din eh? Nakatuog, manggog ko. Mo sa pagmata na ko ba, wala ang sila. Magaling nigawas ko dire. Timing kay kayo? Timing? Ano timing man? Timing ba? Mag-istorya tando ah. Ano sa nato istoryahan? Bawat natuugod. Natong duha? Mau ba? Ko balik-balik ko nga rin kay narabog pa nga yung pabor ni mo. Ay, ay. Bitaw ka nang, ikaw ba? Ano imo matong gidadiri si Jubin? Mapay mo papahiluto ni mama? Ang ni-offer sa mo hilot ni mama ni mo. Nangamatay mong tanang mo hilot. Siya na akong ipahilot kay suhi man siya. Bitaw, hi di si Jubin. Yang. Nakoy na hununaan. Oh, unsa man na? Ay, may mayog imo ng tinudon ni mong sakit yan. Ha? Kung muotong ka, tinunan na siya putong. Wala pa ka niya! Madayunan pala noong ko! Biyudo ka! Ay, siya din ako mabiyudo ko. Kasi ano yun ang atong anak? Hangkaw ni Moy? Lipay sad ka! Kay babae naman sad ka! Yang, huwag kayo mamatay yang. Ako ipabaw ni mo ang akong gugma. Yes! Oo. So, sige lang kang balik-balik kung sulti na ako na pilim mo niya. Sige lang sad kang pancheks. Kawin, kawin. Sige na, pagtarong huna-huna. Di ay ayaw, ari na ako ng imong istorya. Kuan, mo nang itam ko Jubin. Ay, wa lang. Naliguro lang gud ko nga, wa siya din hi. Sa puto mo gud ko makita ni Juvin gud. Ano sa puton man ka? Dili naman yung sa puton ka. Ay, basta oy, di na natin iskutan si Juvin. Ay, look, nag-text na po siya. Uy, saka. Kinsa man sa nag-text nimo? Magsilos mo sa tana. Ha? Ngano magselos man ka? Uy, update ta. Huwag mo bang ganit ka kusugta? Dito, huwag mo kailanis akong ka-text. Pero napaila siya nga si Rowel. Ha? Ruel? Kinsa man sa Ruel? Magsilos mo sa tani. Liguro din ako, uy. Kaan, mga good ka nang nalingaw mo kung mag-text-text ani niya. Ay, good yung pagsilos ko na to, eh. Pag gani ko na masugta, ano simig-samok-samok. Kung saan ko na masugton din. Maghuwat lang sa atin, uy. Mga bata pa man ta. Kung saan ko na masugton, nag-50 na ako. Alam mo sa tayong ipon na lang. Papustiso ka. Ay! Sure. Ito mo si Kwan text na Rowel na ko, eh. Pero siya maingon akong gwapa ko to. Hala, kailang ko ng Ruel. Alam ko kailang Ruel. Tinuod ka to, eh. Nakikailang nga, Rowel. Tagadi na siya. Dali, sulti ikaw, be. Dali, ba kailang makana niya? Oo, bitaw. Naku, kailang Ruel eh. Nabuang gaya na, sigpatid-patid og lata. Kay bawal na sa mo text. Ha? Pagtarong to'y, oy. Basig dili ni siya maooy. Wala. Katanaw daw siya na ako, to'y. Taga-tinira man siguro dyan si Rowel, oy. Kasi man dyan siya ba? To'y, okay ra ko na. Okay ra ko. Okay ra ko, to'y. Atoy! Adi eh, di na ginamahimo din. Nagsilos na ko. Ikaw, to'y ba? Ayaw ko'y pagsilos, to'y. Di ba din ako sabtun, good? Kung yung paano, nalingaw ko niya mag-text-text. Ikaw ba? Sino Ya, ba di. na? Di pa ako na masugton. Muli na ako. Ah, sige, to'y. Balik-balik, ha? Mo text na kong balik din. Oh, sige. Bye-bye. Oh, bay! Wait! Ano ka laos, bay? Sakot ko ba eh? Papagay ko na yung sugta na si Ruel magsamok-samok. Teka. Oo, sino si Ruel? Ano? Makaingang ba Ruel?
may nag-text-text mo sila bay. Nasi ka text lain? Oo bay. Sa kundi daan na bay. So pasabot na. Doon na mo karibal ni bro. Kanang Ruel ng ingon, katong usabay nga. Murag mahog yun ng karibal na to. Hindi na masala bay. Kaaway na to ba? Murag kuhit nga murag kapre. Ano mo yap sa rin niya? Awatak mo, murag ila ba siyang adil? Basi muyab to. Tunga, di karibal naman ako mauna. Hala no? Nung saan ako na rin bro? Ano sa'yo ka na Ruel bay? Ikaw bay, nakay ka ilang Ruel? Nakay kayo lang Ruel ba eh? Katong kuya na rin na. Kinsa man bay? Bakit lang rin na? Pringata. Una mo huna diha. Uy, Kakaroon ako kung na yan. magandang tandaan kay mo abot ni Rosie. Hi, Saan na kapagkuhan na? Ngano naghuwat man mo dihas puntahan? Man, tita, dito ni Nganhi ko ay magpahibaw ko ba nga na bisita na nako ang location sa kasal. Kunya, perfect na gid kompleto na tanan niya. 500 guests ra ba to kung gikuan andam para dito. 500. Dito sa St. John's ba, hindi kayo na ipul dito. So, pagdala dyan mo para ligo, ha? Si Jan? Puno namang ospital ron. Dili, tito, uy. Kanang mura na siya. Basta balay nga na ipul niya. Kaslanan. Ato dyan, kaslon ba mga tao? Okay, uy. So, asa na si Juven? Hi mga pinangga! Maayong adlaw! It's shout time na sad! So, atoy, sige, hindi tabang-tabang na kung Juven kay basaan na tabangi kong basa. Shout out day ko kang Eduardo Tansky Sibelieta, Marlon Gorni, at all tubong Busalianon sa 90s Talibon Bohol. Shout out day ko niyo Shout guys. out! Thank you Thank you sa sa pagsumbay! Sa gugma ang puhunan!